Kumain sila ma, pangita ang unsa ka maayo, ayaw ipugos ang di ka kamo. Kung paminaw ni mo, kaya ni mo na walang pinapulan lang ka pag tinubihan na. Okay, na may panahon sa kamao ka. Kapag tayo mo anak, kamao ka, di lang ka ganun mo, sir? Mamo na, kung pasabot ng pinapulan lang ka, anak, kamao ka, pero bulihan na. Kamao ka, pero ningon ka, kapoy. Wala ka ningon lisod, no? Lahit ano? Naay, lisura, ano, ay, walang di ka. Pero na po, kapoyan, ay, walang di ka. Walang walang laag. Kinsay kasuway, ang laag, yan ka, kamo lang, kapoy. Ako, sir. Diba? Pero kasuway mo, laag. Niya, likuyog ka. O niya, lisod kay nga tuan. Hingon ka. Kamuloy, kalisod, nagian lang. Yan sa kasuway. Ibang balik ka. Mingon ka, kamu na lang, uy. Kalisod ko na lang. Labi na, ang unang laag kay ligo dagat na di pa kabaw lang, uy. Nangambak ang tanan, ikaw, Rewa. Ako'y banday sa iyong bag. Magbantay, mas bag, hindi ka pa malangoy. No? So, na mga panahon na di ka kamaog yun mo ng lisod or kamao ka, di na gaganahan kay kapulan ka itong panahon na. Naapoy dyan sa una nga, di siya ino na bugo, ha? Dili siya honor. Siya sa SL, wala siya sa FL. Pagkabot o high school ka ron, honor siya. So, huwag kita kababasin. High school ninyo, maganahan mo. Labi na sa boys. Kasagaran sa kanang pugihan kayo, babae yung gina. Kasagaran sa mga tapulan, mga boys na. Ngayon, ikaw ba na high school, usa pa na mapugihan. Ang uban. Uban ba yun? Dili, tanan. O ang mga babae nga pugihan karon basin magtinapulan na ini high school. Ayaw ha? Ayaw. Ginalang kung pugihan ka karon, pugihan ka pong ka ini High school. Okay ra tong tapulan karon, nya mapugihan ini High school. kaysa tapulan karon busakot ka tapulan ini high school. Oh, ganda mo example sa tapulan na may nangat ka tong bukid. Diba sila ka buok? Dagdag nila bukid, dili pa lang, dagdag yung mga kasagutan. Nagaling mga hait-hait, mga tunok-tunok. Samad-samad sila. Samad-samad. Pagkabot nila dili, ang mga kahoy, nangatumba, nagbababa. So saka sila, naog, saka, naog. Pagkabot nila, uwan. La, basa kayo sila, padalagi sila. Pagkabot nila, kapuya, oy, ulita. Sakit sila silang lawas. Doon na kayo sa bukid ba? Ikapoy sila. Kapuya nila, ulit na, ulit. Yung sika nila, tanan nilang giaguan, giagian, nga lisod. Damuli rasin. Ang wala na, inibalik nila, agian ko nila ko sa Bisan mo sila sa pagkipon mo, pagkitiwas nila, no? Oh, mami kita mo tapulan. Nag-atakis tapul ba? So, payaro kayo ng tapulan. Di ka kabalo ka ng panahon. Di ka kalimo. Tapo yung kailiw. Pero wala kayo sakit. Tinsog kayo na. Wala kayo sakit. Kung dito yung lawas, pero di ka kalihok. Lima ka? Muna yung pinaka-delikado. Kung natapingon ka sa tapon. Lagi ka sa tapon, wala kayo sakit. Wala ka nagpiyapan. Pero di ka kalihok. Kaya kapoy. Ang imo na yung rason. Kapoy yan. Kapoy yan. Kapoy yan. So ayaw mo pag pinapulan.